Kustan, pag-igmat dira aha, kay basig na ay kalaban maabot. Lagi, ay ka pala ka. Laina po nato diri agataon nga no naaman ta sa sapa. Alangan no, diri abaya atong kampo no. Unya, naa pag yun diri ato ang mga kalaban. Mauganing pagbantay-bantay yun no, kay basig maunang tagbabuto. Lagi oy, unya, diri ara kita magpaabot. Diri ara, tay sa ha, itisting sa nakong pabuto akong pusil-pusil o kusog ba yun mo buto? Bang! Bang! Ah, kusog yun ay kayo mo buto bay. Kuha ka ta, mubuto kaya ni? Daw be? Pang! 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 Hala, kuha mo buto oy. Bert, bantay-bantay di Bert ha? Sige ay! Sure man kagahit, nanada ng kalaban. Sure, lagi ko, kaya nakadungo ko sa ilang meeting gapon. La! Positive yun di ay! Naag yung kalaban! Roger! Roger! Kustan! Kustan! Positive! Positive! Hey. Oh, hilo. Agataon sa man. Nanay kalaban diha. Positive ganino! Nakakita na kong duha ka kalaban! Naa sa sapa! Ilapay na day ng bomba! Ah, sige, kapi. Wala si Kustan! Nagdala na gid siyang bomba! Impas yun ang duha ka kalaban ron! Naarde mo diha ha. Impas jud mo ron. Unya, positive, nakakita na kang kalaban? Wala pa lagi. 1, 2, fire in the hole! Patay ang kalaban! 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 Tanawa! Nauna na yung tawa mo kung ka nag-update ko. Asa ka itong dapitan na nira ba? Kustan! Atak! Yeah! Bang! Dago! Mga kalaban! Ay namog tago-tago! Kay mapildigid mo na mo ron! Dili mo surrender! Musukol na! Ay musukol giday mo ha!